video may hapon kaning tanan. So before ta makaon mga ma'am sir sa hapon, mainom na putadaan sa atong Go Barley. Excited na po kayo ko matulog ani nga lami ang tulog. Orga punto atong kotaw. Bugnaw sa daan tubig. Samot nag butangan ni katong blue nga kuan. Ni katong indot kini buta gamitan og blue nga Yakult ba sa gulan. Indot kini sa gulan. So kay diragyan po no wala inani. Wala Yakult. So, gamay nga butangan tag ininit. Naragyan po ang pag human og kutaw, pag human og mikos-mikos mga ma'am sir. So ato din ang inimon kay mga 40 minutes usa ta makaon. Ano siya? Nay nangutana nga kani. Medyo mahal gid ang box ani. Pero kung magpamemro ka, barato ra. Tanang ibnon. So kana lang. Uyap na itong buhaton. So PM lang sa gusto mo abil o mo palit ani. So magisigot ra ta sa Messenger. Mga lang. Please, pag-share